Mga kabaglaom niya karon si atong sa Taigsoon nga kanhi usa sa mga pastor sa nakalain nga mga sekta. Naapoy sa kapastor pod sa lain sekta. Unahon na to ni si Brad. Sa imong pangalan, Brad? Pastor Gandoy Ganong. Ha? Gandoy Ganong. Gandoy? Okay, nang unsa may imong na usa nga simbahan imong nakuptan sa una? Sa Juan, una ako gamay pa ko sa Methodist. Methodist. Yeah. Pila ka katuig nagpastor sa Methodist? Wala ko ng pastor. Wala ka mapastor. Asa mo ka nagpastor? Sa membro ko sa kapo sa una. Oo. Assembly of God. Assembly of God. Born again. Born again. Assembly of God. Muna born again. Born again. Oo. Na mo diya ka nagpastor. Napastor ako din sa born again. Born again. Pila ka tuig? 24. Tuig nga. Usa may kining hinungdan nga nung na 70 Adventist mga. Juan Brad kaning ang nagbasa man ko sa Biblia ikan sa kaunom na adlaw. Oo. Ang born again kaunom ra man ka adlaw di may ilaw sa ikapito. Unya ang Biblia nagingon ang tibuok kasulatan. Sige kung basa, wala man muhaon sa tibuok kasulatan. Mao na nga dito nagdunaw na ako na dili man mauna ang Biblia pito man gajud ka adlaw. Mao na nga ligid-ligid sa katuigan. Daan ako nakasabot. So abot ka ng kapanahonan na ako ang gato ng nabuhi naniguro ko sa ako nabuhi. Mao na nga. Ito ba nasabtan nimong Biblia? Sabtang tibuok nga kasulatan. Dili katunga ra sa kasulatan. So ako man gato tagbasa. Bot pasabot nga ang kamatuoran dili sa katunga ra kun dili tibuok kasulatan. Nga ang iglesia sukad pa sa una hantud garon. Dili kay sa bag-ong tugon ra hantud garon. Unta diretso. Una nga nagdesisyon ako, nakauna ako nga. Pila nakakatuig na Adventist? Isa ka tuig may 4 na bulan. 4 na kabulan. Okay. Unsa may mga reaksyon sa imong mga ginsakpan, mga kauban? Ang reaksyon nila kung si kapastor ang nagtambag sa ako diyan sa ako pastor unsa may kuan na hiubos man ka. Mao to na ako uya ko mahiubos. Ani lamang ko sa Adventist kay una ko nasabtan. Kami gadto ta uli ko ang mga pamilya ko sa pastor. Pastor Gary. Mao na nga wa ba jud ako pahawi. Kaya natuwa ko pastor na di ako maluwas sa asawa. Di ko maluwas kanang pastor na maluwas ako sa Okay. Ato pa imong panimaleron Adventist apod? wala pa ako ra isa Kaura pero naay posibilidad na Adventist yun. mao nga nako kay gusto ko nga Masunod. Arita sa pikas linya. Isa ni pangalan nimo? Brother Paul Corsino. Unsa nga pagka-pastor mo sa una? Unsa to nga pastor? Born again sa ako. Born again. Una ako. Ako sa Kristan ako sa Roman Catholic. Sa una. Dayon nahimo kang pastor sa born again. Tapos nag-proceed ko through sa iglesia ni Manalo. So pada way ubay daghan-daghan yung niyatakan dito. So, naibalo ako na ang ilang doktrina dili gud mahaom sa balang kasulatan. Una nga pag abot sa Bible study sa Seventh Adventist dito gud na ko nasabtan ang kabubuton sa Ginoo nga sundon gud sa tawo para makaangkon gud sa kasiguruhan sa kaluwasan. Sa imo paminaw pila ka katuig sa Pentecostal o born again? Sa born again, mga 4 years ako. 4 years. Sa Manila, 2 years. Sa Saudi, 2 years. Yung nasab ako dito ng pastor.
Mga active ni mga kapaglaom sa born again, kinisa sa Pentecostal. Pentecostal. Kinisa sa born again. Mauro na sila mga born again Pentecostal. No? Unya karon 70 Adventist. Unsa man imong nasabtan sa 70 Adventist? Ang Brother 70 Paul. Adventist, sumalag yun sa nabasahan ako sa palang kasulatan. Mo'y ginagtudlo ng kamaturan kay si Jesus mismo. Nagpakita nga siya musimba adlaw ay papaulay. Sabado na siya. Sabado. Basta kung atong iwib dito sa ibang mga grupo, wag gud sila musulod. Kay mo man ang gisugo sa Ginoo nga kung naigugma kamo kanako, mana ang akong mga sugo. Na kay kumant man na sa Ginoo nga sundo nato ang iyang sugo adlaw ay papaulay. Musimba kita kay ilana na siya. Ang ipasabot sa Biblia na atas pagtuos Ginoo. Unya wa lang ta mamembros malapason. Na atas pagtuo membro ta sa matinumanon sa Ginoo. Dili malapason. Kay kun membro ta sa malapason, mamembro ta sa man of sin, no? Kanang gingon sa unang Tesalonica nga taos kalapasan. Oh, di ta gusto magpamembro sa taos kalapasan. Nga imbes na ingon ng Ginoo ayaw kaos baboy, pakanon kita. Ay ingon ng Biblia ayaw pag-inom, paimnon ta. Kay tambas kuto-kuto. Unya may ingon ng Biblia Sabado, Domingo. Di taos kalapasan. The man of sin. Di ba, Brother Paul? Mabasa man sa unang Tesalonica, Kapitulo 2, Versikulo 4. 4 hangtod 8. Oh. Mo na sila ang sa Pentecostal, no? Sa born again. Ora na sila. Puro sa membro sa taos kalapasan. Oh. Okay, salamat kayo ha. Adto ta sa ubang bahin.